Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, laylo talipay ang ating matagam naman, kauban na siya. Pagkaanin lutong kataho, ang langit tulong-bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang siyudad Kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakila, wala na'y kamatayon, Jesus. Lundon tanan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inanas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos hapon na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan uhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan uhaon, lalino panganod, lulog kalipay ang ating matagam naman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na'y kamatayon, lulog tanan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matapos. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na'y kamatayon, Jesus. Open our minds, Lord Jesus, our souls, Lord Father God. Nga magadawat kami sa imong pulong, Lord Father God. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord God. Nandungog himaya diha lamang sa imong buhi nga ngalan. Hallelujah. Magambot ha, Ginoo. Salamat sa kahigayunan ni ining mga taknaan na ikaw gihapon nakig-uban kanamo. Ug salamat sa imong presensya nga nagapabilin kini nga nagapamuhat sa among taliwala. Dili gid ikaw mausab kanamo, dili gid ikaw Ginoo ang Dios nga nagmatinud-anon sa imong mga saad, dili gayud mausab. Busa magapadayon kami uban sa imong pulong nga puno sa kinabuhi sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Magpahilo na, maayong hapon. Okay, tago lang kamo sa init. Kay vitamins man po ning initan ni.
Padayon ta sa pagkabanhaw. Salamat sa atong mga televiewers na naakaron sa gawas, nagasubaybay sa atong live streaming karong hapuna. Og salamat usab kaninyo nga nagasunod kamo kanunay kanamo. Mao nga maglig-on kita sa atong kaugalingon tungod lamang ni ining mga kapanahonan karon. Og dako guide kayo ang atong mga pagpasigarbo diha sa Ginoo tungod sa gisaulog ni ining mga adlaw nga mao ang giingon pagkabanhaw. Tungod kay kining pagkabanhaw mao kini ang nahimo nga dakong paglaom sa tanan nga nagasunod kang Kristo. Kaganiha giisgutan nako nga kining pagkabanhaw iya lamang kini gipadayag kanato na tinuod gayud nga siya wala nilain pa. He is the living Christ, not a false prophet or impostor. Okay. So siya ang ruler of God's eternal kingdom. Sa John chapter 15 verse 5 nag-ingon siya kung wala ako, without Jesus, siya lang wala nay lain pa nga magahatag o katagbahwan alang sa tanan. Nag-ingon siya kung wala ako, without Jesus, we can do nothing. Okay. So dinhi ni ining mga panahon nagkaroon sa Matthew chapter 24 verse 11 muarise ang mga preachers, mga false prophets. Mao ni ang iyang giingon sa Matthew chapter 24 verses 11. Okay. Ablihan o sa nato nagaingon siya dinhi. And many false prophets will appear and deceive many people. Okay, daghan ang mo-arise, false prophets. So ang ilang tuyo, dili lang malig-on ang body, kundi ang ilang tuyo mao ang pagguba. Praise the Lord. So dinhi aware kita sa atong panahon, tungod kay walay lain na paglaom karon si Ginoong Hesukristo ra ug wala na lain pa. Okay. So dinhi sa ikatulo makita nato dinhi na diha sa iyang pagkabanhaw mao ni ang gikadiskurihian sa mga taga-Israel na abagoy manlalaban na mamatay. Kayang ilang pagtuo na moabot ang manlalaban, moabot ang Mesiyas na bantay lang mong mga kasalinganan nga mga nagdaog-daog namo kay Superman, marag ana ba? Bantay lang mo. Mao nga karon hangtod karon dili gyud sila daghan pa ang dili mudawat kang Kristo. Apan ubay-ubay na ang mituo kang Kristo sa mga Hudiyo karon. Okay ngano tungod kay kun manluluwas pa siya dili unta siya mamatay. Nganong namatay man siya. Gani bisan karon moingon ang uban, mamatay ba ang Dios? Ang tubag moingon dili. Bakit si Kristo ay namatay? Okay, dili na maoy rason ang ilang mga panghunahuna na ang manluluwas super gyud kaayo. Pero ngano nga namatay man, kung manluluwas pa siya, namatay man lagi siya. Okay, gipakita lamang diha kaniya na ang kamatayon is not the end, but there is a future life. Dili kana mao ang tuyo sa Ginoo, dili ang pagpakig asdang kundi iyang gipadayag nga niining kinabuhia lumalabay lamang kita. Og human niini aduna pay lain nga kinabuhi ug laing panahon nga giandam sa Ginoo. Praise the Lord. Mao nga sa John chapter 11:25 gisgutan niya ang pagkabanhaw. Okay, John 11. Naghisgot siya sa pagkabanhaw.
Nag-ingon sa 25, Jesus said to her, miingon si Jesus kang Marta, ako ang pagkabanhaw. I am the resurrection and the life. He who believes in me will live, even though he dies. Okay. Siya nga nagatuo kanako, ingon siya mabuhi siya, bisan pa siya mamatay. And whoever lives and believes in me will never die. Do you believe this? Mao ni ang iyang giingon. Praise God. So ang kamatayon, ang kamatayon sa lawas, dili pa kana maoy katapusan. Mao gani nga niingon si Pablo, for to me to live is Christ, and to die is gain. So diha di ay sa kamatayon sa mga Kristohanon sa panglawas, kadaugan. Amen? Kadaugan. Ikaduha, kamatayon tanaw nila pero sa Ginoo natulog. Sumpay ang kinabuhi. Okay. So gawas niya na, ang pagkabanhaw ni Jesus Christ, mao nang giingon divine power. Gidala kini ni Jesus. Ang divine power brought Jesus back to life is now available to all people. Atong palakpakan. Is now available. Dili kini mapalit sa bisan asa. Available to all people to bring our spiritually dead back to life. Mao ni ang akong gisgutan kaganiha. Daghang mga leader sa ilang mga grupo nangamatay sila ug wa gayud makita nga nangabanhaw. Apan walay lain paglaom si Kristo Jesus ra. Dili pangalan sa karitula sa simbahan. Siya ra. Nag-ingon ang John chapter 1 verse 12. Praise the Lord. John chapter 1 verse 12. Okay. Yet to all who receive him, to those who believe in his name, he gave the right to become children of God. Sa tanan nga mutuo, sa tanan nga mudawat, nagpasabot ang kinabuhi, ang langit nung gahom nga iyang gidala. Praise the Lord. Is now available to all people. Wow. Dili pareha sa una nga wa gyud tay hunahuna, moingon rata sa una, nindutan no kung maluwas ta, nahibalo na tag naluwas. Sa pagkakaron, nahibalo ka nga maluwas ka. Ang tanang giluwas sa Ginoo moingon amen. Oh, mubalik siya karon, uban gyud ta. Uban oy. Dili pareha sa una na naakay unsa ka no naluwas ba katag wala? Wala gyud, wala. Ngano? Praise the Lord. Wala man tay klaro sa unang panahon. Ang atong gipanghuna-huna wala mahitunong. Manang niingon si Jesus, nangasayop kamo, kay wala kamo masayod. Pero karon sayod na. Ang tanang nasayod, mingon amen. Nganong nasayod ka man, tungod ni ani, kani, Biblia. This is what we call truth. Truth. Jesus says, I am the way,
I am the truth. Then you will know the truth. Sa dihang nahibalo ka sa kamatuoran, and the truth will set you free. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Able. Naable. Sa dihang nakasabot ka na, praise the Lord. Ang tanan nga mga gipanunod nato kaniadto gikan sa Old Testament atong giputol. Amen. Sa una, ang atong gimaster mga problema, ang atong gimaster mga suliran, kabalaka, maunay master nato. Master ta ni ana. Praise the Lord. Apan sa dihang nahibalo ka sa kamatuoran, ang kamatuoran may naghatag kanimog kagawasan, napahigawas ka niadtong karaan nga kinaiya. Praise God. Ang atong mga kinabuhi, ang atong mga hilig sa flesh, nakasabot na yun ta kung magpadayon ko sa flesh, biyaan yun ko. Wala na yun ni panahon pa. Pero kung magkinabuhi ta sa espirituhanong bahin sa pagkinabuhi, praise the Lord. Sure. Amen. Mauni. Okay, ang divine power that brought Jesus back to life is now available to all people to bring our spiritually dead back to life. Unsa may hinungdan nga bisan buhi pata, pero patay na. Nasa Ephesian, tungod sa sala, ang tao nahutik sa sala. Mauna nga, spiritually dead. Buhi pa siya. Apan patay na. May na lang pong buhi akay kung mudawat siya sa Ginoo, ma-restore ang kinabuhi niya. Praise the Lord. Mao manay atong una-huna nga kung ang tao mamatay, muadto sa purgatorio, unya magdamgo na nga tuwa sila sa purgatorio, nagdaro. Hallelujah. Walay purgatorio sa Biblia. Sa akong pangunahuna, kanang purgatory is a combination word. Tori, mo nang heavenly place. Kining purga, mo ning worldly. Purgahon, usa ta dinhi, usa ta makaadto sa toryo. Praise the Lord. Maunay gihuna-huna sa tao. Unya, kung ang tao magpinal na, kanabitawng sana abot ginhawa, magpinal na, naipatawag, kini kuno'y ihunghong mo sa pangalan ani. Wa mo makadungog ni ana, kami. Itugan ko nung pangalan kung gisya pangalan. Kaya kung makaila ka ni ani, mahilangit. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Wala na lain pang paglaom karon si Kristo ra. Og ang kinabuhi nga gidalag gikan sa pagabanhaw. Tiya mo ang tabernacle, kadang tabernacle bitaw sa Old Testament, tulo man na kabahin. Most holy place, holy of holies, din outer court. Puros na naay mga tabil. Naanay mga tabil. Kani nga tabil, most holy place, diri holy place, dayon outer court. Kanang most holy place, ang priest ragyod ang makasulod diha once a year. Once a year. Unya, magdala na siya og dugo. Dugo. Nga iyang i-offer dito aron mapasaylo
ang mga taga-Israelites. Once a year. Na nasa Hebrews chapter 9, klaro yun na diha unsay sulod niya ng most of holy place, unsay sulod niya ng Holy of Holies. Karon, sa diha nga dito si Kristo sa cross, dili ba naamay gibutang diri na the seven sayings? Seven sayings. Kining number 6, katong pag-ingon niya, it is finished. It is finished. Pag-ingon niya, it is finished, unya nanugyan dayon siya, Father, into your hand, I commit my spirit. Pak, last breath. Natabas dayon ang curtain. Bagarabagid kayo ni nga kurtina, dili basta-basta nga kurtina ni sa study na mo sa Bible school, baga nga kurtin kani. Nabuak ang kurtina sa templo, nagpasabot. Makadirikta na ang tao sa God the Father through Jesus Christ. Pero sa wala pa si Jesus Christ, wala, dili yun makaduol, wala. Muto niyon siya, it is finished. John chapter 19 verse 30. The word finish, okay. John chapter 19 verse 30. The word finish is the same as paid in full. Wala na, bayad na. Natapos na. Okay. Jesus came to finish God's work of salvation. Nahuman na gyud. Pag-ingon niya, natapos na. Means, nabayra na. Full. Hallelujah. Mauna nga kita nakasinati nagyudugon sa kamaayo sa Ginoo. Ang mga tao nga nakristohanon, ambot lang, muingon yun sila nga maayo gida ining makristyanta kaysa wala. Pero katong wala gyud ablihi, ala, pabilin sila. Hangtod karon hala. Pabilin gihapon sila sa ilang mga dinahom-dahom, tinumo-tumo nga mga paagi. Naanay dili tinumo-tumo kani mo'y tinuod, wala na gid tumo-tumo ni. Natapos na ang buluhaton, praise the Lord, nahuman na. Mao nga ang kaluwasan, mao na lang ni. Sa tanan nga budulog budawat kaniya, mahimo na siyang anak sa Dios, pero wala magpasabot nga kung nadawat niya, luwas na siya. Kinahanglan tudluan ni siya. Amen? Dili pa enough nga nakadawat siya. Ipalo-up kini. Tudluan siya. Tudluan siya nga ang kinabuhi niya, dili di ay mao. O ang atong mga inheritance kaniadto. Praise the Lord. Biyaan na. Putlo na nato ang tanan nga mga relasyon. Sa una, sa wala pata sa Ginoo, kitang tanan anak sa yawa. Pero sa dihang nahibalukas kamatuoran na Kristohanon ka, dili ka na anak sa yawa. Anak ka na sa Dios. Ug sa dihang anak ka na sa Dios, praise the Lord, nagsugod ka na og tuon sa pagkinabuhing Dios nun. Dili pareha sa unang panahon na praise the Lord, hallelujah, ang tanang kinaiya nga dili mao. Ang tanang mga problema, kabalaka, kaguol, bukid sa suliran sa kinabuhi, mao'y master. Manghulam, mangutang, musibat, kay maumay gimaster. Praise the Lord. Pero karon, praise the Lord, ang tanan gimatarong sa Ginoo, mayngon amen. Oh. Wala akong mag-ingon nga bawal mangutang, pero bayaran gyud na siya.
Bisan piso nga mayon ka po, na ako'y piso di, pahulam ako bi. Bayari yun na kayang address. Oh, ayaw kumpiyansa nga, pahulam ako niya, ay piso rin bitaw ni. Ayaw, dili na mao. Wala ta magtudlo ni ana. Pag ingon hulam, iuli yun na siya kay hulam. Bulpin. Pahulam ako bi, o niya, di na iuli. Bulpin na pilari kan di ka barato. Tinuod na. Ang tanang gimatarong maingon amen. Kini ba yang klase nga wali nga moingon? Kita gimatarong sa dugo ni Kristo. Okay, gimatarong na ta. We are free. Okay, free. Unsa nga free? Oh, mao na nga bantay taron. Na anay daghan karon nag-arise, pwede na magbisyo. Kay ang kaluwasan matud pa dili kuno hatag bawi. Mao ba na? Karon kung atong uyunan na nga aw di ay ug maluwas na dayta pwede na magbisyo okay na di ay. Unya sige atong uyunan na. Kamong mga asawa kay kining mga bana muinom magyud ni ug mubalik magaling sa kalibutan. Malipay kaha mo nga inig uli magsamparay na unya gasuka-suka. Unya tungod sa kahubog singhag-singhagan ka na? Kay hingbalik na po sa daang kinabuhi, mao ba na? Dili na mao igsuon. Dili na mao. Kay gibayran naman, ingon man si Jesus, it is finished. Salamat kay nahuman. Natapos ang tanang pamaagi mahitungod sa kaluwasan. Okay. So dinhi makit-an nato dinhi. Okay. 1 John chapter 3 verse 7. Dear children, iyon siya din, do not let anyone lead you astray. Ayaw mong tuuan ng uban na moingon, pwede na manginom, pwede na ta magbisyo kay wala na, Kristohano na ta, giluwas na ta, ang dugo niya, full payment. Do not let anyone lead you astray. He who does what is right is righteous, just as he is righteous. He who does what is sinful is of the devil, because the devil has been sinning from the beginning, period. The reason the Son of God appeared was to destroy the devil's work. Hallelujah. I-destroy ang devil's work. Unsa man ang trabaho sa yawa. Kanang kinaiya nga dili maayo, devil's work. Maunay na panunod nato kaniadto. Kanang wala na tay pangunahuna ug unsa pay mga maayong kaugmaon. Praise the Lord. Devil's work. Verse 9. No one who is born of God will continue to sin. Ang tanang nahimong anak sa Dios maingon amen. Okay, di balig-uni nga pulong. No one who is born of God, kung Kristiyanos ka na, daghan mang muangkon moingon, Kristohanon man ko, Kristiyanos man mi. Pero tanawa ang ilang gihimo. Hallelujah. Kung mauman ang istoryaha, matod pa, pwede na ta magbisyo, pwede na ta oy mga asawa, oy mga bana. Praise the Lord. Problema, puriya sa mga buotan nga bana. Maayo gani kay nakristohanon tong usa ka pastor ni testimonyo in taon ng asawa kining akong bana. Wa pa mi makristohanon budlay kayo ni. Daghan og barkada. Inom. Matingal ako kay pagkagabi, hindi pa man makauli.
giapas diha sa praise the Lord, hallelujah. Giapas. Nalimot na ko sa ito'y pangalan natin napita sa dito sa bar giapas. Ato ana pagtanaw niya dito na may barkada nakita niya kinikauban gid niya niya. Asa man ako bana? Aw nagsabot na di ay lang way tuganay ha, way tuganay inagwala. Asa kong bana? Wala man diri. Wala di ay ha. Duda yung kung niya diri ba? Sa kadaghan sa mga tao. O ikaw, asa akong bana? Wala diri. Kamera. Adi ay ha. Adto siya sa istisyo, hukaso niya sa nina. O sige, tanaw mo dire. Ni gawas ang bana. Ayaw. Ulita. Hallelujah. Kung mauman galing ka ng panghuna-huna, malipay kaha mo, pamilyado, nag-a-arise na karon. Dili pa lang dugay, nangutana na pud ko, kumusta man na sila? Ay, pwede na sila magbisyo. Kuna, salamat sa Ginoo. Ikaw nga nakasabot sa pulong, barog, stand firm. Okay, stand firm. The next, mauni ang divine power, ang pagkabanhaw ni Jesus Christ. Iyang gidala kini back to life. Back to life. And bring our spiritually dead back to life. Praise the Lord. Buhi, mabuhi gayon. Okay. Sunod. Kining pagkabanhaw ni Kristo. Mauni siya ang nahimong panghimatuod nga tinuod gayod ang iyang iglesia. Ang pagkabanhaw ni Kristo, mao kini ang nagpanghimatuod nga kini nga simbahan, tinuod. Pero dili simbahan na building, kay kasagaran baya basta simbahan, building ang ilaha dayong inon kana simbahan. Pero sa Biblia, ang simbahan, tao. Na anak makitaan sa 1 Peter 2 verse 9. Badlisin na ninyo. Kay importante kayo nga bersikulo. 1 Peter 2 verse 9. Mauni. Ecclesia. You are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, that you may declare the praises of Him who called you out of darkness into His wonderful light. Maunang church, maunang iglesia, maunang ecclesia, gikan sa kangit-ngit na balhin sa kahibulungang kaayag, ikaw, ang ecclesia, gikan sa kangit-ngit, kung sibot pasabot yan ang kangit-ngit, gikan sa sala, na balhin, na bag-o ang kinabuhi, nahimong panalangin sa uban. So dinhi sa atong panagtigom, nakita na ni sa kalibutan, mahayagan kayo sila, kiniingon si Jesus, ako ang kahayag sa kalibutan. Bisan kinsa ang magasunod kanako, dili magalakaw sa kangit-ngit. Whoever follows me will never stumble, will never walk in darkness.
Hallelujah. Amen. Mauning eklesia. Dili church. Dili. Tao. Mao nga kita nga nakasabot. Iya tag panghipos og mga materialis nga mao ang pulong. Gipanday nimo ang imong kaugalingon ingon nga spiritual house. Kining taong way simba-simba o niya, membro kauban na nato, simbahan, ikumparar naghinimbahon, lahi ra gyud. Lahi. Kining tao nga maminaw raw niya mulabay, ang iyahang napaminawan o niya, dili niya i-aplikar, dili niya buhaton, lahi ra. Pero kadtong nakadungog o niya, nagatuman o nagabuhat siya, naagyo'y proseso, mausab yun ng kinabuhi niya. Amen? Daghan ka na to din nga gipang-usab. O, tinuod na ba? Daghan ka na to din nga gipang-usab. O kanang mga butanga, usa ka na kadako nga panalangin. Hallelujah. Kinsa man ta kaniadto, wala tayo ikasulti. Pero tungod kay atong giampingan ug atong gituman ang pulong sa Ginoo. Praise the Lord. O gani, dili padugay na human ang atong prayer and fasting. Kaniadto, mulapas lang og paniudto, marag mahadlo ka na kay pasmo, mas madaot na maglabad ng ulo kay walay kaon. Pero sa diha nga nakalabang ka sa tulo ka adlaw, kumusta ba? Naa ba kay na matikdan? Ang imong faith nag-grow. Muabot ang panahon na malapas ang imong kaon, di ka mahadlok madaot, muingon ka, wa man gani ko madaot sa tulo ka adlaw, kini pagkahang usa ka kan-anan. Muana ka na. Ngano, tungod kay nag-grow ang imong faith. Ug kana nga pagtuo, dili nimo na ikahatag sa uban. Ikaw ra gyud ang maka-benefits. Praise the Lord. Mabenefits panimo ang maayong panglawas. Dili ba kiniadto ninyo sa CR perting yiluha sa inyong mga mag-drain ang inyong lawas? Mag-ihi dito, mag-drain yelo. Oh, kay ngano detoxification, gidetox. Di ba niya imbes kay naa kay mga kung sa panadiha nga gibati-bati, ngadtong panahon na hinlo, na wala ang tanang mga sintomas, dili ba na maayo? Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay. So, makita na to din na ang pagkabanhaw nga maoy gisaulog kasagaran sa mga kasimbahanan karon. Paglabay sa pagkasabado na. Okay. Pagkadomingo di ay paglabay sa Sabbath day. Giadto sa mga Maria. Og dito nakita nilang anghel nga perting hayaga. Gipangutana sila. Nangita ba kamo kang Hesus? Wala na siya. Ingna ang mga tinun-an nga tuan na siya didto sa Galilee, nag-una siya. Sa inyong naandan nga tigumanan, tua siya, apas mo dito. Apas sila dito. Ug sukad masukad. Praise the Lord. Katupag yun mahitabo. Hinuon na man po'y taong nabuhi sa una. Kadtong namatay si Eliseo. Kay nomdo mo sa Old Testament, namatay si Eliseo. Kinsa man to si Eliseo? Puno sa Espiritu. Si Eliseo nagapanghimog mga milagro, tao sa Dios. Ang mga tao sa Dios mingon amen.
Ikaw tao sa Dios. Tungod kay ang tao sa Dios puno man sa gahom, puno sa pulong, ang pulong kinabuhi, di ba? Sa diha nga namatay si Eliseo. Bukog na lang ang nahibilin dito. Dunay gitunod na patay. Sa pagtunod sa patay, natunong sa bukog ni Eliseo, nibangon ang tao. Nilukso na buhi siya. Praise God. Ana di ay no kasagrado bisag bukog pa. Hallelujah. Sa tibuok kalibutan, walay laing ngalan nga gidala o gibayaw, gani nabanhaw gikan sa mga patay. Si Kristo ra. Atong palakpakan ang iyang pulong. Siya ra, wala na'y lain pa. Hallelujah. Og tungod ni anang mga butanga, praise God, hallelujah. Daghan ang naninguha og nagapaningkamot nga makabot nila ang imong nakuha karon. Apan dili nila makabot. Okay, ngano? Dirita sa Timoteo, tanaw na to, sa 2 Timothy man siguro to. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. To God be the glory. 2 Timothy chapter 3. Daghan ang nagapaninguha niini. Nagadala sa Biblia. Musimba pod sila kay nangandoy sila niining giingon kinabuhing walay katapusan. Gani kadtong rich young man, nakadungog siya nga naay everlasting life. Gipangutana siya sa Ginoo, nakadungog ka na ba ni ini? Ayaw pagpatay, ayaw pagkuhan, ayaw. Siya nahibalo ko ni anak Ginoo, bata pa. Kung mao ka na, gamay na lay kulang ni mo dong. Naapag yun ay kulang, pero gamay na lang. Unsa man, mauni, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ihatag sa mga kabos. Sa pagkadungog niya ni ana, ning talikod siya, ug wala mo padayon. Praise the Lord. So usa to siya nga naninguha unta nga maangkon niya ang kinabuhi. Sa 2 Timothy chapter 3 verse 7, nagaingon din si Pablo kang Timoteo, kanunay silang na nagtuon but never able to acknowledge the truth. Kanunay nga nagtuon ni ining mga butanga apan dili gayud sila makaapas o makasabot. Ngano? Tungod kay igora man nilang gibasa unya dili nila iaplikar ang ilang nabasa. Oy, ang pagwali masundog baya, pero ang pagkamatarong lisod yun na sundogon ba? Masundog ni kani mga hinanay nga mga wali, masundog na. Pilare pagsundog unya iwali dayon. Pero ang pagkamatarong na diha na mo nagiingon, unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios. Og na may og diha, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Na kung mag-Kristiyanos man gali ta, apil yun na nga pagkamatarong sa kinabuhi, unsa may ebidensya nga nausab ka? Wala. Diha ang tinuod nga ebidensya sa dihang nakita ang kausaban. Mo ni giingon sa Ginoo nga
kamo ang kahayag sa kalibutan. Praise the Lord. Okay. Tan-aw na to sa makadiyot. Matthew chapter 5. Verse 14. You are the light of the world. Kamo ang kahayag sa kalibutan. A city on a hill cannot be hidden. Ang syudad ibabaw sa bukid, dili gayud matago. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Kung ang usa ka tawo magdagkot og sugaon niya, ibutang niya ilalom sa gantangan. Dili gayud makita. Instead, they put it on its stand. Butangan kini og tungtunganan, and it gives light to everyone in the house. Butangan og tungtunganan ang suga, unya muhatag kinig kahayag sa tibok panimalay. Verse 16. In the same way, sa maong paagi, let your light shine before men. Ipakita gayud ang inyong kahayag sa mga tao. Sa labtunon kining kahayag, ang kausaban, ang kabag-uhan sa kinabuhi, maunang tinuod nga Kristiyanos. Pero kining mga giingon Kristiyanos nga wa na gyud gani makadungog sa pulong, unya muangkon og Kristiyanos, unsay giingon ni Jesus, maila ninyo sila pinaagi sa ilang bunga. Hallelujah. You can recognize them by their fruit. Maayo ba ang pulong sa Ginoo? Pagkaayo hagyod kaayo sa pulong sa Ginoo. Mao nga kining pagkabanhaw, usa kini kadako kaayo nga buto sa tibuok kalibutan. O gani mauna ning panahon na karon, ang kalibutan muhangad na sa kahayag nga naa kanimo. Mangita na sila, daghan pang mga tao karon nga giuhaw. Nangita sila. Hallelujah. O kaganihan na ibisita ganiha nga lain nga simbahan. Nagpaniid ko. Oy, sa pagdaig, wala siya. Moto na akong gipasabot ang pagdaig. Ngang pagdaig gahom sa Ginoo. Sa dihang mudaig ka sa Ginoo, mga pukan ang tanang kaaway. Sa dihang mudaig ka sa Ginoo, tanang panaudyong sa kaaway. Praise the Lord. Hallelujah. Daig lang na, simba lang na. Pagpakpak, ang pagsayaw. Praise the Lord. Okay. Maayo ba ang pulong sa Dios? Maayo gyud kaayo, kahayag. Kining panahon na karon, dili tanang simbahan nagabarog. Dili tanang simbahan. Ingon ko, kamo diha, kumusta man? Aw, maora gyud gihapon. Kuna praise the Lord, hallelujah. Niadtong miaging tuig nakadungog nako nga didto sa laing nasod sa Amerika, daghanang mga simbahan sa mga Kristiyanos na bar down. Bar down. Wala na. Nawad-an na silang kadasig. Ang og di mawad agadasig. Nga bisan gani batang gamay dili nimo mabadlong. O dili ka kabadlong og batang gamay dito ipapulis ka. Na unsaon manimo na pagdisiplina.
Unya dito, mag-edad nag-18, wala na. Mao manggid na ilang kinabuhi dito. Unya ang pangutana, nalipay bang Ginoo ni ana? Kita hinuon din lahi. Sa gawas sa nasod, maginikanan, basta ang mga anak gawas na sa pamilya, ang ginikanan nalay mahibilin. Kay busy man po sila. Tanawa rin ng trabaho sa yawa. Na anak sa Old Testament, bisihon ang tao aron dili na maminaw. Busy. Magaginikanan, wala na. Dili na wala na. Siguro mabisitahan ra, pero dali ra gyud kaayo. Dili parehas. Nga dili tamuhunong sa pag-ampo. Ampo rin yun ang ato Kaysa dihang mo ampo kita ang Diyos, dili magapsapong sa iyang dalunggan, maminaw siya. Maminaw siya. John chapter 9. We know, verse 31, we know that God does not listen to sinners. He listens to the godly man who does His will. Hallelujah. Mana nga ipahinumdum lang nako sa inyo na kining atong simbahan. Dili gyud ni negosyo, dili. Wala. Ako nga inyong pastor, panahon nga naamoy panginahanglan, tawag ako ninyo. Sa dihang mo tawag mo sa ako, ayaw gyud mo guna-huna og kanang gift, ayaw. Wala. Kay ngano trabaho na nako. Itong tawagon si pastor kay mo ni muhatag. Ayaw kay, wala man tayo ikahatag. No, dili. Wala ta ni ana. Ayaw. Kita nagalihok, nagabuhat kita sa buluhaton sa Ginoo. Magabi man o maadlaw man. Andam kami nga muuban. Nagkinahanglan kamo, sampita kami. Wala gyud mo, wala. Dili maayo magandam mo sa ibayad i-gift. Para na anang namatyan, magserbisyo ta. Wala gyud mo. Gani mas kami pa ang magdala. Kahibalo ka, basta ingon ni ana nga sitwasyon. Namatyan pa niya, pagastuhon pa. Lahi man ta sa una. Basta nagsakit, muingon raman ta nga, nasakit di ay sikuan. Nasakit bitaw. Kumusta? Grabe. Unya sa dihang ni aso, patay na siguro. At tuon na to. Maupay adtog patay na. Kanang buhi pa. Kang Brother Emil, dugay na yung kung nangandoy na mo bisita, dugay na di ito napatay itong iyang ugangan. Ang ako lang ikaduha-duhaan, kay sa atong panahon lagi, wako kay balo, basig. Niya mas pastor, basig career ni, basig anaon. Warag na apo ko pagduha-duha. Motugiinan ako si Brando na, tawagi daw. Patay naman di ay. Hallelujah. So ingon ni ana ra, walay lain nato kita ragyod ang magtinabangay. Amen. Wala. Ana ra. Kaya nga tong Dios, praise the Lord. Wala siya magkatulog, nagbantay siya kanunay, nagatanaw siya sa atong ginahimo. Mao nga panahon nga muampo kita, maminaw siya. Tungod kay ang atong mga kasing-kasing sakto.
Oh, dili na to huna-huna. Mo na. Kinahanglan ipahiluna nato na sakto. Muduol mo kay magpaampo. Sige, ampuan nato. Maumanay atong trabaho. Oh, amin ba? We know that God does not listen to sinners. Okay. He listened to the godly man who does his will. Okay. Ang Proverbs, tanawa daw ninyo ang Proverbs chapter 28. Proverbs chapter 28. Verse 13. He who cancel his sin does not prosper, but whoever confesses and renounces them find mercy. Siya kuno nga nagatipig o nagatago sayang sala, dili siya mauswag. Dili nang uswag na kanang makwartahan, dili na mao. Kanang uswag na baka na magtubo, mamature. Mao nang giingon prosper, mamature. Apan siya nga nagasugid o nagasulti sa iyang sala, gipakaulawan niyang yawa sa sala, makakaplag siyag kaluoy. Verse 14, blessed is the man who always fears the Lord. Bulahan kanang tawhana, ngad kanunay siyang nagmahinadlukon sa Ginoo. But he who harden his heart, pero siyang nagpagahi sa iyang kasing-kasing, mahagbong sa kasamok, falls into trouble. Okay. Siarog di gyud nato masabtan. Masabtan gyud nato. Pasalamat ta sa Ginoo na ang atong mga kinabuhi nahulad sa tinuod nga pagkinabuhi. Amen? Oh, nahulad oy. Nganong nahulad man, sa pagkadungog sa pulong, imo mandayong gikinabuhi. Kinabuhi ang pulong. Ug kay imong gikinabuhi, praise the Lord, kusog nga naglihok ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kusog. Praise God. Mao, baliko nato kining pagkabanhaw. Mao kini nahimong dakong paglaom sa tanan nga nagasunod kaniya. Pero kadtong wala magasunod kaniya, okay, nagtuo ko na daghan pod ang wala magasunod kaniya. Daghan pod. Tungod kay daghan man ang nagkinabuhi sa flesh. Kanang giingon eternal security, mutuo man ko ni ana, eternal security. Eternal yun na kung nagkinabuhi ka. Pero kung muingon kang eternal security, pero ang imong kinabuhi, wala makita, di yun ko ni ana mo dawat. Importante na kita nga nagasunod ni ini, praise the Lord, dili gusto ang Dios na kawangon kini. Kay kining iyang gihimo, mo ning gingon, divine power. Imagine, gikan sa kamatayon, nabuhi siya.
Praise the Lord. Unya sa dihang nabuhi siya, naguna siya sa Galilee, ug sa pag-abot nila dito, gitan-aw niya sila. Gitan-aw sila niya. Ug sila usab, mitan-aw sa iya. Uy, buhi ang Ginoo. Kung nituo sila, nga wala pa mapatay ang Ginoo, mas ding samot ang ilang dako nga pagtuo nga nakita nila nga buhi ang Ginoo. Mao gani na niingon si Jesus Tomas, ayaw na ni anang pagkamaduha-duhaon. Ambi ang imong mga kamot, ihikap sa akong mga kamot. Singgit si Tomas, Ginoo ko! Mituo ka na no, kay nahikap mo ug nakita mo ako. Sultihan ta ka, Tomas. Bulahan silang mituo nga wala makakita kanako. Kita, mao ang gipasabot niini. Bulahan gayud kaayo kita. Mao, padayon sa pag-ila, padayon sa pagsunod, padayon sa pulong sa Ginoo. Kaya nag-ingon siya, kung wala ako, wala gayod kamoy mahimo. Amin ba? Usbon ko. Diha sa iyang pagabanhaw, natuman ang iyang mga saad. Diha sa iyang pagabanhaw, nakita nato nga walay laing buhi si Kristo ra, o kining pagabanhaw dili matawag nga piki siya. Diha sa pagabanhaw, ang langit nung gahom, divine power, mao'y iyang nadala, balik sa kinabuhi, ug mao kini nahimo na abilabol pa karon. Mao nga mintras ni apata, dili kita muhunong sa pagsulti niini, kay gahom kini. Kinabuhi, ang giunahuna sa tao nga kamatayon, naapay paglaom, may kinabuhing walay katapusan. Og kining pagkabanhaw, praise the Lord, is the basis for the church witness to the world. Nahimo kining saksi. Ang tinuod nga iglesia, nahimong tinuod, ug wala na lain pa, gawas kang Kristo. O kining iglesia, dili kining building nga giingon niya, kung dili ikaw, kita. Ang word iglesia from the word ecclesia. Ang buti pasabot sa ecclesia, gikan sa darkness, ngadto sa wonderful light. Gikan sa sala, ngadto na balhin sa bag-ong pagkinabuhi, mauna ang tinuod nga iglesia. Nausab ang kinabuhi. Sa una, magsunod-sunod pa ang mga sigarilyo. Karon, wala na. Sa una, siging inom. Unsa patoy inumon, makahubog. Karon, wala na. Sa unang panahon, kung asang mga amateur to ako, kay makamauman ko. Unya nailapod ko sa unang panahon. Dire sa UM. Praise the Lord. Nailasab ko diha sa akong panahon. Naaman gani ito'y saragod na kalimot ko. Kanang wala tay bayad batungo sa gitara. O mao na. Pero wala na lang kung nag-apply ni adto. Adto sa bukid na ilagi hapon, tanang kantas kalibutan tun-an duyugan, kay pag-abot sa akto nga mukanta siya, kuha na daan ang duyog. Adto sa Davao, maogi hapon. Unya kining mga makamao mo gitara, basta batanon pa dili gyud na mabitin sa mga grupo-grupo. Okay, sulahi na. Sa dihang na sa Ginoo, praise the Lord, kinahanglan di ay siya ang atong iisa. Kita magkaus-us.
Praise the Lord. Amen. Nalipay ba kamo sa pagabanhaw ni Jesus? Manindog kita. Praise God. Salamat sa Ginoo. Gitawagan ako atong mga presbyteries. Dali kamo. Hallelujah. To God be the glory. Okay, mga Maria. Praise God. Hallelujah. Salamat sa atong mga televiewers karong gabi, karong hapon na. Nga nagasubaybay sila, nagatanaw, nagapaminaw sila. Ayaw lamang kamo kawa sa paglaom, si Kristo naa sa inyong kinabuhi. Amen. Okay, gitawagan nato ang atong mga mabtikon na mga presbytery. Okay, praise the Lord. Okay, Nonoy Bantayan, ikaw moampo sa ostia. O niya, Nonoy Molina. Okay, ikaw moampo sa Binonoy. Manindog ta. Atong himo o mga pag-ampo ang atong awit. Praise God. Nagsusumamo, nagpapakumbaba, O Diyos kami, patawarin sa aming sala, sa pagkakabahabahagi, sa pagkakampi-kampi, sa kawalan ng pag-ibig sa isa't isa. Nagsusumamo, nagpapakumbaba, O Diyos kami, patawarin sa aming sala, sa pagkakabahabahagi, sa pagkakampi-kampi, sa kawalan ng pag-ibig sa isa't isa. Pagsahin mo ang laman ng aming puso. Pagsahin mo ang laman ng aming isipan. Isipan iyong pag-ibig, sa aming buhay, Jesus. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Hallelujah, mag-aampo ta. Labing balaan may kugmaon ng mga Diyos. Amahan, nagpasalamat yun kay media kanimo sa imong kaayo. Salamat o Diyos sa gahom sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga sama ni Apostol Pablo nga mo iyang tinguha. Nga diin makaambit sa gahom sa imong pagkabanhaw. Mausab kami, Ginoo, amo usab nga gitunguha, mao nga kanunay kami nga nagasimba, nagapaminaw sa imong pulong tungod sa tinguha, Ginoo. Nga diin, Lord God, sa imong pagbalik. Ginoo, madala mo usab kami, o banhawon mo usab kami sama sa mga tinguha ni Apostol Pablo. Mga salamat o Diyos, uban sa imong mga pulong, o
bisan pa man Ginoo niini nga covenant meal. Ginoo, nagpasalamat kami nga diin bisan pa man o Dios niini hostia nga simbolo kini sa imong lawas. Lawas nga nalansang dito sa krus nga napuno sa mga pangus, napuno sa mga labod. Ginoo, ang imong pulong nagaingon nga kinsa kato nga mo partik nini Ginoo makabaton sa kayuhan. Mao nga salamat o Dios sa dili pa kami Ginoo nga moambit niini. Nagaampo kami Ginoo nga imo kaming pasayloon sa mga nahimo namo nga mga kalapasan diha kanimo o Dios. Nga diin Lord God, pasayloa kami Ginoo. Nga diin mahimo kami nga takos gayon nga moambit niini. Og salamat o Dios nga makabaton kami sa kumpletong kaayuhan kung doon na may nag-antos sa balatian Ginoo. Salamat o Dios sa imong mga saad nga pinaagi sa imong mga labod Ginoo. Pinaagi ni ining simbolo sa imong lawas nga moang hostiyas. Makaangkon kami sa kumpletong kaayuhan Ginoo sa among pisikal nga panlawas. Mao nga amo ikong gipasalamatan o Dios. Ug salamat nga amo kining ginahimo ingon nga among gihinumduman Ginoo ang imong kamatayon dito sa krus ug bisan pa man sa ikaduha nimo unya nga pagbalik. Mao kanimo lamang ang tanang pagpasalamat Ginoo. Ang tanang dungog, himaya, diya lamang kanimo pinaagi sa gamahan ng pangalan Jesus Christ of Nazareth. Amen. Okay, padayon na sa pagampo. Amahan, salamat Lord ni kahaponon. Salamat sa mga pulong. Salamat Ginoo sa mong kaayo. Salamat Lord sa maayong panglawas. Usa Ginoo ning pino, usa ka simbolo nga giulat dito nimo sa cross. Ug salamat Lord nga ambo kining pangambitan karon nga doon na kami takos nga moambit nini. Lord, salamat. Salamat, salamat. Balaana kini, balaana kini, balaana kini pinagi sa mong ngalan. Amen. Ikaw, Jesus, ang among simbahon, wala nailain pa. Wala nailain pa. Nga among pagkadaygon. Ikaw, Jesus, ang among simbahon, wala nailain pa. Wala nailain pa. Nga akong pagasilbihan. Ikaw, Jesus, ang among simbahon, wala nailain pa. Wala nailain pa. Wala nailain pa. Ikaw, Jesus, ang among simbahon, wala nailain pa. Wala nailain pa.
Diyos nga among simbahan